Maayong buntag mga hikalag igsuon. Hinaot unta nga maayo ang pagmata nimo karon. Sugda nato ang atong adlaw nga puno sa makadasig nga mga pulong. Kini ang programang magahatag og kusog, kadasig ug kasadya sa atong buntag. Ania na karon ang Kasikas sa Kabuntagon. Kasikas sa Kabuntagon. Kauban ninyo ang tingog nga inyong kasaligan, si Sir Bernard Pantaleon, nga magahatod kaninyo og mga tips ug mga kasayuran may tungod sa pag-uma, livestocking ug mga impormasyon sa maayong kahimsong ug kalawasan. Kasikas sa Kabuntagon. Kauban si Sir Bernard Pantaleon. Dalit ka nato sa SED Marketing. Ug karon ato nang sugdan ang Kasikas sa Kabuntagon. Bueno, kumusta gamay muntag sa makausapa mga kabanyawan. Adlaw gyapon pa nga Webes karon no. Pila na lang kadlaw mga kabanyawan, mag-Agosto na. Tulo sa Agosto, wa na. Whenever I see the lantern in the street. Mugawas na si Jose Marichan. Ito, may buntag ka kinatandalan. Welcome gyapon diri sa atong Kasikas sa Kabuntagon. Pinagi sa atong Kasikas sa panglawas, Kasikas sa pamuhi o Kasikas sa pagpanguma. Nagyatod kini sa SED Marketing Incorporated nga mao kini tigapilupod sa mga produkto sama na lamang sa SED Panyawan Plus with Mangosteen, SED Panyawan with Garlic, SED Kogon Herbal Capsule, SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, o nga to ang SED Celebrity Beauty Soap. Nga kini nga tanan nga mga produkto available na sa mga parmasya, butika, drugstore o mga grocery sa inyong mga lugar. So available ni dia sa JCA Wheat and Dry Goods sa Panabo City, Mabuhay Grocery Kapalong Davao del Norte, Mabuhay CLC Grocery Nabunturan Davao de Oro o sa KM Joy Store sa Visayan Village, Tagum City. O guman pa mga groceria no sa inyong mga lugar. Adlaw karon nga sa naman Webes na ta. Okay, dalira kayong panahon. Pizza 30 na sa Hulyo tuig 2026. Of course, sa mga nag-birthday o sa karong adlaw ay happy birthday kaninyong tanan. More birthdays to come. Gikan dyan pa na muna sa SED Marketing. Well, atong ipadayon itong atong gibiyahan kaghapon nga gisgutan. Mahitungod kini mga kapanyawan, no? Importante po ni, napulo ka benepisyo sa pag-inom sa salabat or kanang ginger tea matag-adlaw. Huwag yung masab, kining kuan, nindot man po ni ato ang kuan, kape na to. Kining ato ang SED Panyawan Coffee Mix. Ay, doon na po ni Panyawan, purple corn, cinnamon, stevia, o mangosteen. Napo ni benepisyo sa lawas nga mahatag. Okay? So, ipadayon na to mga kasama. Ikalima na. Bagi kaupat to kaghapon no, atong gibiyahan. Atong ginapakusog ang immune system. So, ang ikalima, maayo para sa kasing-kasing ang regular nga pag-inom sa salabat. Yan yung salabat tea ha? Or ginger tea. Ang magatabang sa pag-normalize sa blood pressure o cholesterol, maong makamino sa rest sa heart disease. Ikaw-unom, ginapayo ang sirkulasyon sa dugo. Ang luya adunay warning effect nga magpadali sa blood flow, maong maayo kini para sa dali lang tugnawon o may rayuma. Nandali ra dito panugnawon o katong nay mga rayuma. Ikawalo, pangunta sa stress o kapoy. Ang aroma o init sa salabat ang nagahatag og relaxing effect. Mao nga makatabang sa pagpahulay sa lawas o pagpakalma sa huna-huna. Ikaunom, anti-inflammatory o antibacterial. Makatabang kini sa pagpugong sa paghubag sulod sa lawas. O makatabang usab aron batukan ang mga harmful bacteria. Ikanapulo, maayo para sa bukog o kasukasuhan. Tungod sa anti-inflammatory properties sa luya, makatabang kini sa mga kadunay, saman, labi nagmabugnaw, sa mga karon tugnaw nga praon, mutukar, arthritis, o kanunay makasinati o pagpanakit sa mga kasukasuhan. So paunsa angay inumon, paunsa, unsaon? Mag-inom og usa ka tasa sa salabat kabuntag una mo kaon. Pwede usab inumon sa gabi para pangpakalma o pangpaubos sa stress. Dili mo sobra sa duha ngadto sa 10 ka tasa sa usa ka adlaw.
Ilabi na kung may ulcer o acid reflux. Mana importante dia ha. Ang inyong timanan. So, timanig yun. Nga salabat o sa kasimple nga ilimnon apan adunay kusog nga benepisyo para sa tibuok ka lawas. O sa kini ka natural nga pamagi aron magpabiling kusog, kalmado o himsog matag adlaw. Okay. So mga kapanyawan ug unsay mga benepisyo sa pag-inom og ginger tea or kanang salabat. Luya man na, di ba? Tamtang sa pika sa bahin po da mga kapanyawan na pinag-chat diri kesa sa kuha. Dili pa ko kumplito ha di sa nako ma-discuss or ako pang mangutana pa ko sa mga eksperto. Ako lang i-share na kanang benepisyo sa honey. Dugos no? Dugos honey. Pero katong nga mo nagsata apila pod kasamang Bernardo kapanyawan Bernardo ang pag-ila sa piki or tinuod nga dugos. Urbida no, ultimo dugos pikion. Kaya nga, pikion, magyan ng balita, hanapan dugos. Sige lang, mangutana sa ko sa expert kung saan pag-ila ng piki nga dugos o dili piki nga dugos. Pero kini ako i-share sa inyo karon kadto lang sa mga benepisyo sa dugos. Pero mingo po siya, ma-useless mo po ng benepisyo ha. Kapanyawan Bernard, kung ang imong dugos, piki, kana lang pod. Mas importante siguro ang pag-ila sa piki or dili piki nga dugos. Kaya para dunay epekto. Makuha nato tong benepisyo gikan sa dugos. Nagunsa man ang benepisyo kung imong dugos piki, wag yapoy benepisyo makuha. Mao ba? Sige lang. Mangutana sa gog espiritu nang kuana kanang pag-ila ta piki o kanang kanang dili piki nga dugos. Pero ari sa kos mga benepisyo. Pictural lang. Kaya basin ugma o sunod adlaw o mga sunod mga adlaw, ako nang ma-share dihan ninyo tong pag-ila sa piki or dili piki nga dugos or honey. So mga benepisyo sa honey, ngangay nato nga masayran. Kanayo ba no may balog unsay benepisyo anang pag-inom nato o paggamit nato anang honey or dugos. So ato nang isgutan ha. Padayon nato na baniko niya sa atong pagbalik. Dirjapon sa atong kasika sa panglawas suman lamang sa pipila ka pinumdum. Uliat, ging ng kus doktor. Likayan ko nun ako ang tamis. O nga nung nagkapi magkana nga tamis mo na, Sir Max? Lagi. Basiglas na ni. Maunang taas imong sugar. Murag precious bugas. May pamagsid panyawan coffee ka. Sakto sa kapait. Lamina, makapabtik pa. Maayo ni alang sa taas og sugar o sa gustong aktibong kinabuhi. Gulyat, sa sige na kong inuman ng Sid Panyaman Coffee, maayon lang akong pamati. Dili na taas ang akong sugar. Basta kaping Sid Panyawan, diabetes, malikayan. Sid Panyawan Coffee, mapalit sa grocery store o sa mga butika. Mga kapanyawan, si Leonora Santos, diabetes. May inom sa Sid Panyawan Coffee Mix. Ang sugar ko minsan 200 sa umaga. Di something 180, nagre-range siya ganyan. Pero nito pong nagpapanyawan coffee na ako, ang baba po 134. Minemaintain ko po yung panyawan coffee. Hindi na po tumataas ng ganong kataas. Ako po yung si Mrs. Leonora Santos. Dito po ako sa Pasig, Metro Manila. 69 years old. Basta tatak Sid Marketing, tatak kining magaling. Kini si Max Urban. Kinisan si Goliath. Ang Selenement, epektibong haplas. Ang Selenement, haplas na kasaligan. Selenement, humot na singhutom. Sakto sa kainit o kahalang. Kung dunay sakit, ayaw ka malakas. Selenement, protektado ka. Sakit sa tiyan o ulo, mag-Selenement, rayo maong pamaol. Mag-Selenement, katol-katol sa panit. Mga pinaakang sa lamok, huwag kang sa Selenement. Selenement Oil, available sa mga groceries o sa mga suking butika.
Wala padayon ta mga kapanyawan. Diri na ta. Mga benepisyo sa honey nga angay masayran. Ang honey o dugos ang dugay na nga ginagamit isip natural nga pagkaon o home remedy sa daghang nga Pinoy-anan. Gawa sa natural nga tamis nini aduna usab kini antioxidants, antibacterial properties o soothing effect nga mahimong makatabang sa nagkadayang simple health concerns. Apan timan ni bisan og natural kini, asukar paghihapon ang dugos, busa insakto lang ang gidaghanon, ilabi na sa mga adunay diabetes. But pasabot dili pasubraan, ha? Katong dunay mga diabetes. Number 1, unsay benepisyo sa dugos, makatabang sa ubo o katul nga tutunlan. Usa kini sa nailang benepisyo sa honey o dugos. Ang usa ka kutsarang honey una matulog. Mamahimo nga makatabang aron maminusan ang dry cough, katul nga tutunlan o iritasyon. Daghan usab ang nagdamit nini nga isagol sa warm water or ginger tea. Katong gagani gahapon natong gisgutan nito kanina sa labat. Na pwede mo sa gulan gamay uga ka ng dugos para medyo matamis-tamis gamay. Pero limitahan lang. Dili lang nga daghanon. Ikaduha, pangpakalma sa tutunlan. Kung adunay sore throat o paus ang tingog, ang honey or dugos muhatag og soothing coating sa tutunlan. Maong mugaan ang imong pamati. Number 3, adunay natural antioxidants. Adunay antioxidants nga mutabang batok oxidative stress sa lawas nga may kalabutan sa pagkatigulang og cell damage. Ikaupat, mamahimong makatabang sa samad og minor burns. Sa pipila ka kaso, ginagamit ang medical grade honey sa samad tungod sa antibacterial properties niini. Pero sa abling nga samad, mas mayong mukonsulta na sa doktor. Number 5, natural nga source sa energy. Ayan. Tungod natural sugar kini, paspas kini nga magahatag og energy, mao nga ginagamit sa uban una maglakaw or una mag-ehersisyo. Mutik sa sila og kanang kuan, honey. Pero burag nakabsan tag oras mga kapanyawan, ha. Napay kaunom kapitoy kawalo hantod ni napulo ato nang ipadayon og mapon diri gyapon sa tuang kasika sa panglawas nga giato dagan nato sa SED Marketing Incorporated nga may tigamaw tigapudapod sa mga produkto sama na lamang sa SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap, SED Panyawan Coffee Mix, SED Liniment Oil, SED Kugon Herbal Capsule, SED Panyawan with Garlic, o ang ato ang SED Panyawan Plus with Mangustin. Nga kinintanan available na sa mga parmasya, butika, drugstore ug mga groceria diha sa inyong mga lugar. Available ni diha sa may JCA Wheat and Dry Goods sa Panabo City, Mabuhay Grocery, Kapalong, Davao del Norte, Mabuhay CLC Grocery, Nabunturan, Davao de Oro, o sa KM Joy Store sa Bisayan Village, Tagum City. Salamat kayo, hantod ugma. Ako gyapon ni si Kapanyawan Bernard Pantaleon, may buntag kanatong nga tanan. Inyong nabati ang atong makalingaw apan makakaton nga tulumanon. Hatod kini kanato sa maayong kabubuton sa SED Marketing, ang kasika sa kabuntagon. Uban ni Sir Bernard Pantaleon. At ang ilang gyapon kini nga tulumanon sa sunod nga higayon sa samang takna ug samang istasyon. Ang kasika sa kabuntagon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.